Okay, good morning once again. Natakaroon diri sa may Barangay Malubog. Sige kap! Na ay display ng mga buwak diri o niya kani in time pa para na ni of course na sa kalagkalag o niya nanay mga ni ari karon diri sa bukid aron mangumpra og buwak ni ato naabtan si Kapitan Lolo Ramirez sa Santo Niño, Cebu City. So mo ni ang buwak. So diferensya ang presyo ni ini compared dito sa kuana sa may Freedom Park. Of course diri medyo minus ang presyo kay gikan man diri silang dapit ang gani mga buwak, no. Makahangyo pag yod dunay hangyo alang sa gusto mahangyo diri, so dunay rose unsa pa ni so mangutana tag kinsa pwede na to ma-interview karong buntaga mga higala, no, diri dapita. Sorry. Kasi pwede na ako ma-interview. Ikaw, ma'am? Sige, hali, ma'am. Dari lang, ma'am. Hali, itor ko dari, ma'am. Ana. Okay. Araw ma-background ay ang buwan. Hali. Okay, so, muna ang namaligya karon, no? Daghan na ba namalit, ma'am? Okay, kisay nga na to, ma'am? Charina Kadutdot. Okay, Ma'am Charina, kumusta man ato ang panginabuhi pagpamaliyag buwak, especially karon nga ato ang i-observe ang kalagkalag? Okay na sir. Pero lahi ra jud sa una nga pandemic kay karon kay wala ra mo kayo nananong sa gastuhan pa. Okay. Kay wala na yung gasto mga tao sa pag-pandemic. Karon mahal tong buwak. Mahal ba? Mayroon na nano. So gamay ang supply. Gamay ang supply. Okay, direta sa kuan, sa presyo sa inyong buwak. Kaninyo mga buwak, as inyohan tinanom or inyo ni inangkat? Inangkat ra sa silingan nga uma sir. Pero gamay ra mo patong pod. Oo. Sagara ta 20. Okay. So ang presyo na. So makahangyo pa gyud ang moari diri. So pila diferensya kung ato i-compare dito sa Freedom Park? Kaha. Mas doble sa Freedom sir kay na mag-abang sila yan ay Oh. ticket yan. Mga cargador, manana. So dire kuana. Kami raman. Kami ray mag-arrange, kami ray mangalsa. So mas kuan gyud mas barato diri sa bukid. Barangay Malubog ni? Diri. Barangay Okay. Malubog. Ma'am, mangutana ko ha kani ato nakita karon. Unsa ni buwaka? Kani siya sir, mga moms ni siya kani tiger. Pilay. Asserted moms. Okay, pilay presyo ana? Kani siya kay 250 ni siya kay bundle. Per dozen? No, per bundle. Bundle siya. 250 per bundle. Kung hangyo, depende. Depende. Sa Okay. Di lang yun yung mohangyo nga usa ka kuan. So, mga pakatin sir. Okay. Suki na rin. Si, unsa pa ni kani mga puti nga buwak, ma'am? Kani siya BSU. BSU. 200 sa dang iyang dozen sir. 200 ang dozen. BSU, unsa man ni? Lahi ni chrysanthemum? Oo, murag nauna siya sir. Kanang Dako. Dugay siya madaot ba? Dako nga chrysanthemum. BSU. BSU. Kani, Kani siya spider. spider pila. Per bundle 280. Okay. Kana unsa na? African Daisy or Gilbera. Gerbera or Africa. Okay, pila po na? Kani siya kay 120. Piper. 120 ang per bundle. Pila ka buok? 1 dozen siya. So 1 dozen Gerbera, no? Gilbera. Lahi color. Ay color, ay red, ay white. I see. Again, kani kay wa na yan nakuhaan kaganina. Unsay niya na gani, ma'am? Spiders. Spider. Ay bundle sa Pilang presyo ana? 280. Sige. So, kana, unsa man na? Aster. Mo na baby's breath? 200 ang bundle ano. 200 ang bundle sa Aster. Okay. So kana unsa man na assorted? Okay. And kaning rosas. Asa ni ikan? Di oro? Walay tunok nga roses sir ba? Kagayan? Pero kam dire na tinanom. Oo, dire pero kanang naamay local, ang local na ay tunok. So wa ni tunok. Oh, wala na tunok ang kagayan. Mao ba? So Naay pila rose nga naay daghang tunok. pilay bundle ani? Ang XL kay 250 yang dozen. 250 so depende sa size. Depende na ay naamay medium, na ay large, na So mo range ta like medium pila. mga
200 to pila ang kinamahalan? Ang minimum na pilang pero ang show mga 180. Ah, okay. Unsa pa yung mga buwak diri ma'am? Nay mga buke. oh, bouquet sir. Pila man na pod? 500. 500. What unsa na siya? Sunflower, Anay roses, sunflower, kani siya, goldenrod. golden. Goldenrod. Okay. So 500 kani 500 pud ni. Kani ma'am, kani mo ako ani ako nagi-focus unsa ni siya? Wonder white. Pila ni siya? Kung ana siya, 150 ang bundle. Bandol gihapon. Ang kaning yellow, Oh, golden. golden. Golden siya. Kuan sa tiyang mahal na siya karon kay dili kay yellow. O say nga na niya. Golden. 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 Basta golden. Pareho ra man gud siya. Red and yellow. Oh, wonder white. Wonder white niya. Kanang golden. Isa na siya golden. Wonder golden. Okay, kani mga gi-arrange na pila man na 250. per kuan. Per Okay. kuan na siya, arrange na siya. Arrange na siya. Okay ha. So ang kuan diri mga mangumpra comprador pod ang inyo mga customer kasagaran. So dalon pod na ila pod ning ibaligya dito. Kasi mangangunak sa diri namo kanang dili direct sa umapa. So mukuan pod. O nayo ba naninda niya ilarang ari sila man andi sila mo direct kay kani mo direct man is mag Sa mag-uuma. So gamay ra yung patong. Of course, patong sa jud mo. Kaya di na lang negosyo. 20 ano. Okay. So dito sa kuan, unsa man ni antorium ni? Pila ang dasin sa antorium? Kuan sir 120 na siya ang gas. 120? 120. Okay, depende sa gidakon. Oh, naa say gagmay. Ang gagmay kay tagi 80 ra 70 ano. Okay, kani ang mga minute ni. Okay. Kani mga gi-arrange na assorted. 250 ang in-arrange sir. Okay. Nasa tag 150 kanang gamay-gamay ra siya. So depende gyapon sa size kani ang 150. 150 ning mga gitang hang. Okay. Kani inyo hang sunflower. 150 asad ang iyang buok sir. Tag 150? Okay. Asa man gitanong? Mga pang-deliver ra po diri sir. Mo ba ning nasa Sirao Garden? Inani no? Oo. Mahal na ini. Oo. Mahal 150 ang per one. Pero daghan man gyapon sa mamalit ma'am no. So African Daisy nga orange. African Daisy nga lain sa gapon. So expected na to nga mas mudaghan pa to ang customer by unsa man ni mga Mga 29 or ugma. Ugma. Karon nagsugod na sa karon. kani daghan-daghan na gyud no. Okay. Kisa to imong name ma'am? Karina kadto. Si Ma'am Charina. Salamat Ma'am Charina ha. Diri ni ang kuan ni sa Buwakan, diri sa display area ni sa mga buwak sa Barangay Malubog, Cebu City, Mountain Barangay ni mga higala and ang kuan direkta gikan sa umahan ila nang gipatungan og gamay ang kaning baligya nila diri. Mga kapuso niya makahangyo pa gyud no. Nyawa man is lagi abangan, gibayaran nga abang diri sila ang display area. So, kan bukid-bukid lang yung hinuon siya. Pero at least kung binulto dinaghan inyo hang paliton, akong ingon dyan na makahangyo ra gyud. So, muna no ato ang update sa bukid karong orasa ang presyo sa mga buwak in line sa atong pag-observe sa Kalig-Kalag. And information lang, ang Cebu City supposed to be abliman to no ang masamang by November 1 and 2, pero kagahapon gipahibaw ni acting Mayor Mike Rama nga sirad-an gyud isip pagtamod pagtuman sa IATF guidelines. Kita tas balitang bisda kada 5 karong hapon. Ako si Alan Domingo. Good morning.